So, ayan. Palabon sa nato guys kay kuan na panlaba. Ayan, labono no. Na para kuha na exercise bas buntag ano no ana gyud mag-exercise para atong lawas maglihok kaya tuntian puro bayag dako na buntis na imong tiyan no ha bosyad ng tiyan di ba so may na mo lihok-lihok o laban na na laba kusok-kusok ha so diha ra ka usa kay mga tubakos balay maghikay pamahaw na oy mo gilogo ni oy salamat nakaligo na ha oh salamat may kay naligo na ha ha ngligo na. Ay kaniya si Ate Nina kay nagligo. Angkar eh. Naligo man ni tungod sang adlaw nin. Oh. Sara, atong bagong injection niya ba? Oh. Ligo gid sa tibok lawas niya. Lagi. Mandari na lang na siya baka aron maligo. Nah, gino ko sa din gid. Pabog naman. Nagpabog na mga kadiyate. Wow. Bago mangun ligo no. Og katogon, asa makamatog? Kaya hay ba? Ari ko na siya matog day. Ari ko na siya matog og katogon siya. Ana all. Ana matog. Uli lang bitaw dito sa balay te. No? Uli lang sa balay ug matog ha. Okay, nabitaw imong balay dito. Ha? Oh, mubatogon ka uli ato ha. Okay. Salamat. Ako sa nagluto og sudan guys. Ha? Ako sa ning tabag luto pamahaw. Ano? Hiwa sa sudan. Ano ba? Play itong manok. Very good kaya itong misis guys, itong estudyante. Very good. Kaya mo ining hikay rin pamahaw. Sana all. Ang kulihikay. Masam din mo gikuan ron. Tagod-tagod naman ko. Sana all. Isugo ni mama. Taster. Pero ano pa sukli dai gibalik niya sukli. Ayan guys, isugo ni mama papalit og kuan. Ice. Try. Nagbabay pa. Ang katuwa. Ay, masugo ng alaga na ako guys. Ayan. Ayan na oh. Dapat ay sukli. Oy, dali kay Juan tay. Ala na og na sinsiyo. Ali kay Juan. Magtimpla ko na mag Diyos ni mama. To may pan dito pod. Nasugo na palit og ice guys oh. Pila man gihatag ni mamang kwarta? Ha? 5? Pila man sukli? Ay 5 kaya po isukli. Sabo oy. Ala ka mo nga to, pagtimpla mo og pagtimpla mo og Diyos lakaw. Lakaw mo to mama.